Hebreo Kapitulo 11. Pagtuo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kay kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuha si Enoch nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud motuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo namati si Noah sa mga pasidaan sa Dios mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya arka nga maoy nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayon asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy nagplano ug nagtukod. Mao kini ang syudad nga ang mga patukuranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod ug tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayod mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug mga balas sa kabaybayonan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini ug gihinangop nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon nagpahayag sa matinaw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila magunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung nagunahuna pa sila niini makapauli unta sila. Gipangando hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios kay nag-andam man siya usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siyang paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinuno. Giingnan siya sa Dios pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Tungod sa pagtuo gisaad ni Isaac kang Jacob ang usa ka Esau ang mga panalangin sa umaabot nga panahon. Tungod sa pagtuo, gipanalanginan si Jacob ang duha ka anak ni Jose sa wala pa siya mamatay. Miakbo siya sa iyang sungkod ug misimba sa Dios. Tungod sa pagtuo, si Jose sa hapit na mamatay naghiskot mahitungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto ug nanugon kung unsaon ang iyang patay nga lawas. Tungod sa pagtuo, ang mga ginikanan ni Moises nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa 3 ka bulan human siya matawo. Nakita nila ang matahom siya nga bata ug wala sila mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo si Moises sa dako na siya midumili nga tawgong anak sa babaeng anak sa paruan. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulo sa sala sulod sa mubong panahon. Nagunauna siya nga ang pag-antos sa pagyubit tungod sa Misayas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Tungod sa pagtuo mikagyo si Moises gikan sa Ehipto sa walay paghadlok sa kasuko sa hari
mipadayon gayud siya ug wala mo balik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Tungod sa pagtuo, tukod niya ang tulumanon sa pagsaylo ug misugo nga isablig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa anghel sa kamatayon ang mga kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita. Tungod sa pagtuo, ang mga Israelita nakatubok sa dagat nga pula sama ra nga kiniyuta nga uga. Apan sa dihang misulay pagtabok niini ang mga Ehiptohanon nangalumos sila. Tungod sa pagtuo, nangatumpag ang mga parel sa Jericho human kini libot-libuti sa mga Israelita sulod sa 7 ka adlaw. Sa pagtuo, ang daotang babaye nga si Rahab naluwas gikan sa kamatayon nga nahiaguman ni adtong misupak sa Dios tungod kay gidawat man niya nga malipayon ang mga espiya. Mopadayon pa ba ako? Wala na igong panahon nga maghiskot sa mahitungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Jephthah, kang David, kang Samuel ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nagkadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitak-om nila ang mga baba sa mga leon, gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaikyas sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan, gamhanan sila sa pakig-away ug gibuntog nila ang mga kasanduluhan sa mga langyaw. Tungod sa pagtuo, nahibalik ngadto sa mga babaye ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gikasakit hantud sa kamatayon apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan ug gilatos, ang uban gigapos ug gibanlod sa bilangguan. Gibato sila tunga, paggabas ug gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero ug kanding. Kabus sila, gilutos ug gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan ug mga kabungturan sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob ug mga lungib. Daylaygon kaayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios. Kay ang Dios nagplano ug mas maayo pa alang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato.